Kini nga maong programa usa ka binaryang tulumanon uban sa tapang sa mga higala ug igsoon sa pagtuo ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Dios, pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Busa itubo'y ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Sabado, pitsa 12 niining bulan sa Nobyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Salamat o Dios. Salamat sa mga panalangin na among nadawat kanimo. Salamat sa mga buta nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kadasig ug dakong kalipay. Salamat sa dakong gugma mo. Tugnan, O Dios, di ko'y baylo ang ngalan mo. Kay maluluyon ka, kaayo, matinabang sa tanang panahon. Ug manluluwas sa kinabuhi, salamat O Dios, salamat sa imong kaayo. Bangun sa tanang panahon, ug manluluwas sa kinabuhi. Salamat O Dios, salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong kaayo. Salamat o Dios, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa mga buhat. Kapitulo 13, versikulo 8,
hantod na sa bersikulo 12, nag-ingod din eh. Apan gibabagan sila ni Elimas, ang salamangkiro, kini ang iyang ngalan sa Griko, kay buot man ni Elimas nga dili mutuo ang gobernador. Unya si Saulo nga nailhan usab sa ngalan nga Pablo, nga napuno sa Espiritu Santo, mitutok sa salamangkiro, og miingon kaniya, anak sayawa, kaaway ka sa tanang maayo, tugob ka sa tanang matang sa kadautan og limbong, og kanunay kang nagtinguha pagtuis sa kamatuuran sa Ginoo. Silutan ka karon sa Ginoo og mabuta ka og dili na makakita sa kahayag sa adlaw og dugay-dugay og diha-diha. Gibati ni Limas nga mingit-ngit ang iyang pananaw og nangarap-karap siya pagpangitag makaaga kaniya. Ang gobernador nakabig sa pagkakita niya sa nitabo og nahibulong siya pag-ayo sa pagtulunan may tungod sa Ginoo. Mao kini nga tuminsahi kon balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og kini giuluhan didto sa Sipri. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan, samtang magahimo ako sa pag-ampo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagapasalamat kanimo, nining lain na usab nga adlaw, ngay mong gipasinati ka namo. O Dios, aniya na usab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong, di na mo nakaplagan sa basahon sa mga buhat, ablihin na usab Ginoo ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mapulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe ug dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini kay wa man akoy mahimo sa akong kaugalingon kun wala ikaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamayo sa ngalan ni Ginoo Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makaigsuunan kinisumpay kagahapon o kinigiuluhan dito sa Sipri. Ato nasairan mga isoon nga kining Sipri usa kini ka isla o usa ka pulo. Dako-dako kini nga isla og tungod na daghan usab ang mga lumulupyo o daghan ang mga tao nga nagpuyo sa mong isla. Og kay si Saulo og si Bernabe gisugo man sa Ginoo sa pag-adto sa Sipri. Mao kana nga miadto sila sa maong dapit og dito nagawali sila sa pulong sa Ginoo. Ilang gitaak ang tanang lugar, ang tanang dapit dito sa Sipri, ug unya nagawali sila dito sa mga sinaguga ug tungod ini daghan ang makatauhan diin nakadungog sa pulong sa Ginoo ug daghan ang makatauhan nga midawat sa Ginoo. Ug ato na seran mga igsoon nga samtang nagawali si Saulo ug si Bernabe dito sa Sipri, kauban ni Juan Marcos. Nasairan sa gobernador nga dunay nagawali sa pulong sa Dios. Busa iyang gipatawag ang maong mga magwawali kay gusto usab siya nga maminaw sa pulong sa Dios. Apan samtang si Saulo og si Bernabe nagpadulong na unta dito sa balay sa gobernador, gibabagan sila sa usa ka salamangkiro nga mao si Bar Jesus o si Elimas. Og nining bahina ato na sayran mga isoon nga diha sa buluhaton nga iya sa Ginoo. Duna gibuot mo babag ni ana og kana mao ang buhat sa kangitngit o buhat sa yawa. Gusto niya nga babagan ang buluhaton sa Ginoo, kay gusto man sa yawa nga walay maluwas. Apan gamhanan ang Ginoon Dios mga igsoon o kaya sa Ginoo nga tantangon ang mga tunok, kuhaon ang mga babag, aron nga ang buluhaton sa Ginoo mahimo nga magmalampuson. Si Bar Jesus o si Elimas mao ang babag sa kaluwasan niining usa ka gobernador sa Sipri nga mao si Sergio Paulo. Og mibabag kini si Bar Jesus o si Elimas sa mga alagad sa Ginoo kay gusto niya nga ang tuuhan sa gobernador siya lamang kay nagpatuuman kini siya nga siya usa ka propeta. Apan ang tinuod mao nga kini si Bar Jesus o si Elimas usa ka piki nga propeta tungod kay ang iyang mga milagro nga gihimo mga salamangka o gahom sa yawa. Og matawag usab siya nga piki nga propeta tungod kay siya nahimo mang babag sa buluhaton sa Ginoo. Kay kun tinuod ka nga propeta, dili ka mubabag sa buluhaton sa Ginoo, ngani mutabang pa ka sa buluhaton sa Ginoo. Apan kay siya dili man tinuod nga propeta o piki man nga pagkapropeta, mao kana nga iyang gibabagan si Saulo og si Bernabe sa ilang buluhaton dito sa Sipri. Imbis unta to nagpadulong na si Saulo og si Bernabe dito sa balay sa gobernador, apan gibabagan sila ni Bar Jesus o ni Elimas. Tingali mingon si Bar Jesus o si Elimas ngadto kanila nga ayaw kamo pag-adto sa balay sa gobernador. Kay ako kanang higala o kinanglan nga ako ray iyang paminawan.
sa ato pa garbo si Ilimas o si Barhisos. Di siya gusto nga dunay muwali nga to sa gobernador o ang iyang gusto nga siya lang ang paminawan o siya lang ang tuuhan sa gobernador. Apan kay ang gisanta ni Ilimas mga igsoon, usaman katao nga puno sa Espiritu Santo, mao ka na nga wala mahadlok si Saulo o si Pablo ngadto kang Ilimas. Matod pa ni Pablo ngadto kang Ilimas, anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo, tugob ka sa tanang matang sa kadautan o limbong, o kanunay kang nagtinguha pagtuis sa kamatuuran sa Ginoo. Naniining bahina mga igsoon ato na sayran nga katong tao nga magpagamit sa kaaway, magpagamit sa yawa, matawag ka na nga anak sa yawa. Ngani mo kini ang gisulti ni Saulo o ni Pablo ngadto kang Ilimas. Matod pa niya, anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo. Basta di amaon tao anak sa yawa, kaaway niya ang tanang maayo. Nganuman ang anak sa yawa, kanunay ka na magbuhat og mga dautan. Mao ka na nga iyag yung kaaway ang mga maayo. Apan, dili magmalampuson ang dautan mga isoon, batok sa maayo, kay naaman ang Ginoong Diyos nga magapanalipod o naa ang Ginoong Diyos nga mutabang sa mga maayo nga mga tao. Matod pa ni Pablo nga to kang Ilimas, anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo, tugob ka sa tanang matang sa kadautan o limbong. Unsa man ang pulong tugob, kana bang puno? Sa ato pa kini si Ilimas mga isoon, puno sa tanang kadautan o limbong. Nganuman kay sa lamang kiro man siya, iyang gilipat-lipat ang mga tao pinaagi sa iyang mahika blanca o sa iyang black magic. O giskutan usab ni Pablo mga isoon nga kini si Ilimas kanunay naninguha sa pagtuis sa kamatuuran sa Ginoo. Unsa man ang pulong pagtuis? Kana ba ang tao dili tudluan sa tinuod? Lipaton siya. Bisag klaro na kaayo ang pulong sa Ginoo apan iya kining hubaron sa dili mao nga pagkahubad. Mao ka nang gitawag pagtuis sa kamatuuran. Og diha sa pagtuis sa kamatuuran sa Ginoo mga igsoon, daghan ang masalaag. Busa labing maayo nga ang kada usa kanato magabasa gayod og Biblia aron nga dili ta malimbungan ni adto mga tao nga nagatuis sa kasulatan o sa Biblia. Kay luoy kaayo mga igsoon kadto mga katawhan diin nakadungog sa mga tinuis nga mga pagtulunan. Kana bang pagtulunan nga wala sa Biblia? Kanang wala mauyon sa kabubuton sa Ginoo, mao kana ang mga tinuis nga mga pagtulunan. Og mao kanay buhat ni Ilimas mga igsoon, kay siya anak man sa yawa, mao kana nga iyang gituis ang kamatuoran. Di siya gusto nga dunay maluwas sa kamatuoran. Og ang gusto ni Ilimas mao nga ang tao dili masayod sa kamatuoran. Kay si Ilimas anak man sa yawa. Padayon ta mga igsoon. Matod pa ni Pablo ngadto kang Ilimas dinhi sa bersikulo 11. Silutan ka karon sa Ginoo og mabuta ka og dili na makakita sa kahayag sa adlaw og dugay-dugay. Og diha-diha gibati ni Ilimas nga mingit-ngit ang iyang pananaw og nangarap-karap siya pagpangitag makaaga kaniya. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 11. Giskutan dinhi nga si Saulo o si Apostol Pablo. Mitunglo kang Ilimas nga mabuta si Ilimas og unya diha-diha dayon mingit-ngit ang pananaw ni Ilimas. Sa ato pa, nabuta siya. Niining bahina makaingon kita nga, gibuligan sa Espiritu Santo ang gisulti ni Pablo bato kang Ilimas. Diha-diha dayon, nabuta si Ilimas mga isoon tungod kay siya nagapagamit man sa yawa og iya mang gibabagan ang buluhaton sa Ginoo. Og unsay nahitabo ni Ilimas, nagkarap-karap siya pagpangita og tao nga makaaga kaniya. Sa ato pa mga igsoon nahimo nga makaluluoy ang kinabuhi ni Ilimas nganuman tungod kay siya nakigbatok man sa alagad sa Ginoo. Og nahitabo usab kini ni Saulo mga igsoon sa diha nga niadtong panahona siya usa pa ka kontra, usa pa ka manlulutos. Gibutaan siya ni Ginoong Jesucristo samtang siya nagpadulong og nagkaduol na sa Damasco. Kay ang iya untang pag-adto sa Damasco mauman ang iyang pagbabag sa buluhaton sa Ginoo. Sa ato pa si bisan kinsa nga tao nga buot mo babag, buot mo balda sa buluhaton sa Ginoo, silutan gyud na sa Ginoo mga igsoon. Og maayo na lang si Pablo nganuman kaysa diya nga siya nakadungog sa tingog sa Ginoo, iyang gihinulsulan ang iyang mga sala. Og unya gipasaylo siya sa Ginoo og nahimo siya nga galamiton sa Ginoo og nahimo siya nga magwawali sa pulong sa Dios. Imbis manlulutos, nahimo na hinoon nga
kauban sa iyang mga gilutos kaniadto. Nabalik ta, si Elimas mga isoon, gibutaan sa Espiritu Santo tungod kay iya mang gibabagan ang buluhaton sa Ginoo. Ug unsay resulta sa iyang pagkagarbuso, sa iyang pagkahambugiro, imbis unta makakita pa siya, nabuta Hinoon siya, ug makaluluoy na kaayo, nganuman nagkarap-karap naman siya pagpangitag makaaga kaniya. Kining pagkahilabtanon mga isoon dili gyud maayo, labi na kun manghilabot ang tao sa alagad sa Ginoo ug sa buluhaton sa Ginoo. Doon nag-iisilot ni Ana, gawas kon amon tao maghinulso sa iya mga sala og mualagad usab sa Ginoo. Pero kon amon tao gahi gayod nan pag-abot sa insaktong panahon, amon silot madawat na sa amon tao. Ngani ato na sayran nga si Herodes mga isoon, gisilutan usab sa Ginoo sa tukma nga panahon tungod sa iyang pagkadautan. Og unsay nahitabo kaniya, giulod ang iyang tibok lawas. Dili lalim ang silot nga ginangatan ni Herodes mga isoon, kay samtang siya buhi pa, giulod na ang iyang tibok lawas, tungod kay ang Ginoong Dios wala man malipay nga nagsudong sa iyang kinabuhi, kay siya usaman ka tawo nga dautan ug siya usaman ka manlulutos sa mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo. Ug niining bahina mga isoon ato na seran nga ang Ginoong Dios manimalos gayod alang sa mga tawo nga mubabag sa iyang buluhaton ug silutan gayod sa Ginoong Dios kadto mga tao nga magpagamit ni Satanas. Busa labing maayo nga kitang mga tao gamiton ta sa Ginoo. Aron nga ang panalangin mao ang atong madawat. Padayon ta mga isoon din sa versikulo 12. Matod pa ang gobernador na kabig sa pagkakita niya sa naitabo og nahibulong siya pag-ayo sa pagtulunan may tungod sa Ginoo. Sa ato pa sa pagkakita sa gobernador nga si Elimas gisilutan sa Dios kay siya may babag man sa buluhaton sa Ginoo, dito nakatuo na dayon ang gobernador ngadto sa Ginoo, nakabig siya sa tiilan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gamhanan gyud ay ug makahimo siya sa dagko ug katingalahan nga mga butang. Ug sa diha usab nga ang gobernador nga mao si Sirio Paulo nakadungog sa mensahe o sa pagtulunan may tungod sa Ginoo, nahibulong siya pag-ayo. Sa ato pa wala mulabay nga kawang ang pulong sa Dios nga giwali ni Saulo ug ni Bernabe ngadto sa gobernador. Nahibulong siya pag-ayo sa diya nga nakadungog siya sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo manggod mga isoon, gamhanan kini ug makapausab kini sa kinabuhi sa tao. Ug sa diha nga ang gobernador nakadungog sa maong pulong sa Ginoo, nalipay siya mga isoon. Sama kaninyo nga nakadungog nining atong sibya dinhi sa radyo. Kadaghanan kaninyo nalipay ug inyong gitimanan ang oras sa atong sibya kada buntag dinhi sa radyo. Ang uban kaninyo magsayo nagmata nganuman tungod kay inyong gikalipay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug nining pagiha usab malamdagan ang atong kinabuhi, magiyahan ang atong kinabuhi ug dili na ta makabuhat pa sa mga buhat sa sala. Makalikay na ta ni ana nganuman naa naman ang langitnong giya nga kanunay muhayag o mulandag sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong ganyo tanan sa pagpangluhod atong piyungon atong mamata. Neton dunay balatian ihika pang imong kamot sa radyo. Neton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana kay magahimo na sa bako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoo sa Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbos tanan panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Radyo tayong hikapugi noo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw gamhanan og diha kanimo walay lisod og walay imposible, og ang kadaugan maangkon gayod sa katawhan nga mag-alagad kanimo. O Dios, pasailoa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Ugasi amo makasingkasing, ughimo akining putli sa imo atubangan. Ug panalipdi kami kanunay o Dios, ug kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan, ug sulbara ang amo mga problema. Tagbuha usab ang amo mga panginanglan, ug bubui kami sa imong dagko daghang panalangin, labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ang pingi o Dios sa ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya.
ug ayuha Ginoo, ama masakiton nga nag-anto sa cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, tumor sa utok, arthritis, sakit sa baga, sakit sa kidney, insomnia, sakit sa kasing-kasing, panuhot, ubo, sipon, hilanat, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong ginginlan, ama datay espiritu, masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Diyos, ibakya ang imong gamhanang kamot alang sumamilakro. O banguna ka nang ana sa banig sa balatian, maluoy ka. Magkuha sa sing peta imo makatawhan o himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo o gatagi kalinaw amang panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipailayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan humukan damang ilang makasing-kasing ug kaloy iyang tanang ipublisingan sa mga makatawhan ngan tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo sa ilang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi labi na nining adlaw nga Sabado ngang imo lang iton tabang kaloy grasya. Pagpanalipod o pagpanalangin, amo na sab nga maambitan. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Sa Diyos ang hikapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Diyos sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulatuna. Akong gipasalamatan si Ruben og Biti Humaw asuban siyang pamilya sa Palubandera, Kawayan, Masbati. Ni Ibilisa og Rick Pilapil sa Bilya Kalmad, Kawayan, Masbati. Ni Gisa Pilapil sa Bilya Kalmad, Madbad, Kawayan. Ni Tatay Crescencio Wilma og Leopoldo Tarukan sa Itumbato, Kawayan. Ni Misa Mrs. Panga Ilanan sa Libertad, Kawayan. Ni Erlindo Cristina Sapit sa Divisoria, Kawayan. Ni Maria Socorro og Inso Ilanan sa Libertad. Ni Romel Cebuano Kamay sa Maihaw. Ni Delia Sartin sa Panorama. Ni Nanay Ima Ferrer sa Magbalon. Ni Faye Y. Olingay. Ni Remedios Kinatadkan. Ni Pampila Pihumawas. Ni Imelda Perituerto og ni Alma og Tata Rituerto. Ni Merlinda og Agapito Pantalyon uban siyang pamilya sa Puro Placer. Ni Nanay Bernarda T. Martinez sa Puro. Ni Tatay Florentino Jimenez Sr. Ni Misa Mrs. Florentino Jimenez Jr. sa Kabulihan Puro. Ni Rinaldo Bisinta Gailan. Ni Lorna og Danilo Nipa uban siyang pamilya sa Dangpanan. Ni Milani Nipa og ni Nanay Maria Bilarmino. Ni Oliver og Merlinda Racasa sa Sintro Placer, Masbati. Ni Armando Grosa Caro sa Tadloy Luna Placer, Masbati. Ni Chodorico og ni Risa Bersidi sa Tadloy Luna Placer. Ni Alfredo og Fiho Yua sa Guaan Luna Placer. Ni Dondon Tata Caro uban siyang pamilya. Ni Gerardo og Virginita Reyes sa Nainday. Ni Rene Boy og Rachel Sabrido sa Angeles, Pampanga. Ni Redin og Mariani Bersidi sa Angeles. Ni Ezekiel og Rosalinda Hilig sa Nainday Placer. Ni Vicente og Nida Gailan sa Nainday. Ni Marlene og Rib Rusas. Og ni Leonardo og Matrilina Villegas. Ni Misa Mrs. Flovin Quitoriano sa Sintro Placer, Masbati. Ni Carmelita de la Pisa sa Danlunsod Placer, Masbati. Ni Joaquin og Elena Amores Lorigas sa Tabok Placer. Ni Edith Franco sa Danlunsod. Ni Patricia Cruzaba sa San Jose Katayngan. Ni Susan og Dani Saspa sa Sintro Placer. Ni Maria Elenita Buro sa Matagangtang. Ni Dani og Silma Digno sa Libo Daraga. Og ni Marilyn C. Lopez. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawan, Nobyembre 12, adlaw ta nga Sabado. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Ima Ferrer karong alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbati. Unyang alas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Sr. sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Unyang alas 12 sa udto anha sa residensya
ni Armando og Rosa Caro sa Tadloy Luna, Placer Masbate. Og unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Susan og Dani Saspa sa Sentro Placer Masbate, Loyo sa munisipyo. Og mang adlawa Nobyembre 13 adlaw nga Domingo anha sa residensya ni Ending og Inting Abihuila alas 8 sa buntag sa Patag Dumurog Katayngan Masbate. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Carlito Rosal sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Nobyembre 14 adlaw Lunes anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente alas 8 sa buntag sa Block 5 Lot 8 Lanao Housing Lanao Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 11 anha sa gawa sa munisipyo sa San Remyo Cebu diha sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon sa Purokmanga doon si Antigua Bourbon. Nobyembre 15 adlaw Martes sa City Plaza sa Ormoc City alas 8 sa buntag at bang sa Superdome. Pagkalas 11 anha sa residensya ni GC Marquez Jr. sa G11 Palompon Leyte. Pagkalauna anha sa residensya ni Chodulo Tahos sa Binabayi Merida Leyte. Nobyembre 16 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro alas 8 sa buntag sa Gintagbukan Abuyog Leyte. Pagkalas 10 sa buntag anha sa Punong Beach ni Kapitan Luloy Biloso sa Punong Eskina Zone 22 Baybay City Leyte. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1 Hindang Leyte. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom Matalom Leyte. Nobyembre 18 adlaw Biyernes anha sa gawa sa Cultural Center alas 8 sa buntag dool sa Grandstand sa Tagbilaran City. Pagkalauna sa hapon anha sa Waiting Shed at bang sa daan nga Municipal Gym sa Ubay Bohol. Nobyembre 20 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag sa Kusalim Street Cebu City at bang sa PNB Loyo sa Cebu City Hall tupad sa Notary Public dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiohan Danao City at bang sa Junk Shop. Nobyembre 21 adlaw Lunes anha sa City Plaza sa Toledo City alas 10 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay LD ug Nanay Lita Bertuccio sa San Isidro Calatrava Negros Occidental. Nobyembre 22 adlaw Martes anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar alas 7 sa buntag sa Hacienda Fe Crossing Vito Escalante City Negros Occidental. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Fidel ug Geneva Villalon sa Ruha Street Giholngan City Negros Oriental dool sa Elementary School. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon at bang sa Central School sa North Poblacion Himalalod Negros Oriental. Nobyembre 25 adlaw Biyernes anha sa City Plaza sa Tangub City alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Udto anha sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Rogelio og Rosalie Apas sa Lagdik UBT Upper Bag-ong Tudila Josepina sa Buanga del Sur. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimbulatona, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, og ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation, Panultihon 11:25, pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.